RMN Report. Hingpit na gyud ka nagkapalumpa kagabong adlaw ang bagong napili nga mayor sa Subo nga si Mayor-elect Pastor Archival Senior o lakirosab si Vice Mayor-elect Tommy Osmeña. Kagabong adlaw sa may sa Subo at tabangan sa Cebu City Hall gipahigayon ang mausab nga official oath taking sa mga bagong imidaog nga mga opisyal sa Subo lakirosab ang mga konsehales nga ilang case sa Bando Osmeña Pundo Kaswagan kon POPK sa pagpahigayon kagabong adlaw sa maog oath taking ni Butyag o ni Saysay si Mayor-elect Archival sa iya usab nga dakong pasalamat. Ibaraya kini siyang pasalamat nga turusab sa mga supporters o ni sali kaniya sa milabay usab nga PDDI. Ipasalamatan usab ni Archival ang iyang pamilya o mga kaubanan sa BOPK human usab nga mao kini ang usab sa nakatampo nga nakadaog sa isip mayor sa Dakbayan sa Subo sa maging Mayo 12. Samtang nagkanayon usab si Archival nga atol sa iyang administrasyon mo hangyo usab siya o nagkinahanglan siya o tabang nga manusab abaga ikan sa tanan nga mga Subuanon hindi namang sa mga opisyal nga napili ka kundi usab sa matag Subuanon labi na gayon ikan kay Samara kinimatag pa niya sa ka construction project nga way bisan unsa puro way bisan usa ka trabante kung way bisan usa ka trabante di gyud matukod ang usa ka proyekto kung wala ang kinini ang tabang sa matag usa. Samtang gidugang sa Archival nga ang kalambuan sa usa ka lokalidad magasumikad gini sa kabaguhan ug mamatidan nila sa inahinay ang mga pag-uswag. Samtang siyang bahin usab si Vice Mayor-elect Tommy Osmeña nanumpa sa kagapong adlaw ug nakinausab ang iyang mga kauban konsil sa BOPK o niya si retired General Paul Labrador II usab nakipusab ka nanumpa ubikan kinapili man sa Subo isip konsyal o ganibaw usab pinagi kini sa paibaw sa Public Information Office nga sa tangan sa karon nga anaa sa gawas sa nasod nakip sa mitambo gagapong adlaw usab ang Cebu Governor-elect kun ang incoming governor sa probinsya sa Subo nga si Honorable Pamela Paricuatro logis lakip usab si Congressman Lorenzo Irintanyada III isa mga representante sa Liberal Party. Report ikan sa Cebu City Hall kini sa Idol Clinton Taco sa 93.9 IFM di kapugan sa makatot sa ng balita sa IFM Balita.